Niya din si Lin og Bamin, Pastor, makasala bata og makakauntag gikan sa sugal bisan dili ikaw ang nanugal, igo ra ka ni kaon sa pinalit na kadaog. Thanks watching from Kuwait. Actually, mga pinangga, sugal pagyud kani adto mismo sa akong mga ginikanan. Dili ko pakaunon og kanang mga manok nga dinaog sa sugal. Unang arson, grabe kayo ka hait ang gitawag natog tari nga gibutang ana og wa ta kabalugon sa gipangsagol niya nga mga puntuha nga dili maayo usab sa ato nga panglawas. Ikaduha pa, makahatag sab siya og kapangdunan, kapandulan alang sa mga kaigsuonan nga bag-o pa sa pag-alagad. Og mahitungod ka ng imong gingon nga sala, wala man tay mabasa dinis balaan kasulatan nga sala mukaon ni ana nga mga butanga. Pero sa ethical nga issue, dili kita maayo mo kaon niya ng mga butanga. Kay nahibalo ba yata nga gikan ka na siya sa gituwag o sugal, no? So, mas maayo ang paglikay, kay matod pa sa 1 Corinto 10:31, kung mukaon ka, muinom ka, o bisan unsa na pagabuhato ni mo, na hinumduman ni mo na nga makamahimaya ba na sa Diyos. Makahimaya ba na sa Diyos kung adunay mga tao nga mapangdol ni ana nga mga estilo sa pagkinabuhi, no? Anong mukaon man sa tanang dinaog sa tari, kung magpalit na lang yun, diyan ta, diya sa gitawag na to, unsa bang mga dagko nga mga tindahan.